Walay komento ang kampo ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte labot sa gibutyag ni Pangulong Rodrigo Duterte nga Sara-Go Tandem sa eleksyon 2022. Samtang magsuong Duterte, nagfile na sa ilang COC, isip re-electionist sa Davao City. Aniya ang report. Sa usa ka interview, gikumpirma ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Sara-Go Tandem sa eleksyon 2022. Apan wala matud pay ideya ang Pangulo kung kanus ang mag-file og COC pagka-presidente si Davao City Mayor Sara Duterte. Sa text message sa official spokesperson ni Mayor Sara nga si Liluan Cebu Mayor Cristina Frasco sa GMA Regional TV 1 Mindanao, no comment ang tubag niini. Bandang alas 4:15 sa hapon ni adtong Sabado, diyang nag-file na sa iyang COC si Davao City Mayor Inday Sara Duterte sa Comelec Davao aron magpapili gihapon isip mayor sa syudad. Anaalang sa 5 minutos ang pagsumite sa mayor sa iyang mga dokumento. Milakaw dayon kini ug wala na mihatag pa og pahayag sa media. Hinuon sa iyang official social media page, nagpasalamat ang mayor sa tanang nipadayaw og suporta kaniya. Pagka-Domingo, nag-file sab sa iyang COC si Vice Mayor Sebastian Duterte, isip re-electionist. Siya na sab mismo ang nag-file sa COC ni Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte nga mudagad sab isip re-electionist. Sanglit naka-quarantine karon si Congressman Pulong human nataptan og COVID-19. Duna say pahayag ang Vice Mayor kalabot sa desisyon sa igsuon nga si Mayor Sara. Sinabi niya na dati na hindi siya tatakbo, ayaw naman maniwala ng mga tao. So, ganun, well, nangyari na yung nangyari. Ganun na talaga. Hinoon, positibo ang panglantaw ni Vice Mayor Baste sa pagretiro sa iyang amahan sa politika. I think it's appropriate kasi may edad na rin yung tatay ko, PRD. So, kung gusto niya magpahinga, dito na lang siya sa Davao. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si RG Relator para sa 1 Mindanao.